Sunod simana na ang deadline sa SIM card registration apan pipila sa mga talisaynon ang miangkon nga wa pa sila makaparehistro. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May wala makaparehistro ang uban kay matud pa way internet connection. Ug ang uban ang wa pud kaparehistro kay matud pa wa sila valid identification card nga usa sa mga requirement sa SIM card registration. Giangkon ning 57 anyos nga barangay Tanod sa barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay nga nabalaka na siya kay hangtod karon wa pa niya maparehistro ang duha niya ka mga SIM cards. Kay ang usa niyang cellphone keypad lang. Ang ikaduha, Android unta, apan way internet connection. Apan mas na problema siya kay 5 kaadlaw na lang og deadline na sa SIM card registration. Apan wa siya magamit nga valid ID nga usa sa rekisito niini. Wala lagi kay lisod lagi ko sa kuan lagi kanang wa ko invalid ID. Kanang valid ID? Oo, mao yun ay kung kuan. Nga Matabangan ko ani akong ipad man ba nga ma-register ba. Akong SIM. Ano yung means of communication Ano lagi hayay ling problema lagi kung kun ani unsaon wala tay komunikasyon. Wala love life. Wala. Kining tulo ka mga third-year students sa Talisay City College nangangkod nga wa pa makaparehistro kay ang ilang kwarta gigahin alang sa school requirements inay ipalit og load alang sa data. Nangita na lang sila karon kung asa ang libreng internet connection aron makaparehistro na sa ilang mga SIM cards. Nang hinaot silang makaparehistro sa dili pang Abril 26 nga tagal. Kaya ang cellphone gigamit nila alang sa ilang klase o sa uban pang matang sa komunikasyon. Wala pa, ma'am. Ano man? Kuan ma'am, good ma'am, kanang tungod sa busy sa may mga estudyante din, kanang kuan sa tungod sa wifi gani nagsalig mi sa wifi kay kanang dili kay mi makakas og kanang kwarta ning anak kay kung magpa-load na good mi kas mo siya kwarta good. Hinuon kining 70 anyos nga barangay health worker ni pahibaw nga sa yuning tuiga na parehistro ni niyang iyang SIM card. Ina po sa March. Na-registered ko. Kay para ba nga kuan gyud bitaw ang cellphone kay na may uban bitaw nga usa dili ma-activate nimo nya gi kuan na magyud na nga kuanon ka kanang i-register din mong cellphone mutong na ikagyud ko. Subay ni ini gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga mopahigayon ang mga telcos og off-site registration sa sunod simana sa Talisay City Hall. Alang sa wala pa makaparehistro o niadtong mga maglisod sa pagparehistro kay way connection sa internet. Nag-uulang ko sa mga prepaid, especially kag April 26, maputol na sila tanan. So definitely by next week magbutang ta. Yes, City Hall ta. May bisan kon tulo o duha ka adlaw na lang sa dili pa ang deadline sa SIM card registration karong Lunes, matud pa ang Talisay City Government ang maningkamot nga matabangan kadtong mga senior citizens o kadtong mga dili kayo techie persons diha silang pagparehistro sa ilang mga SIM aron dili kay sila makasugat og mga dagkong suliran. Samtang ang DICT padayong nagpahinumdom sa publiko nga di gyud sila mohatag og extension sa SIM card registration. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.